Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala, kabisaya Nonoy B. Amo paambit kaniyo sa minong danong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 15 bersikulo 22 nga nagkanayon. Kung ako wala pa mianhi og misulti ngadto kanila, sila unta walay sala. Apan karon sila sa walay tabon alang sa ilang sala. Si Jesus nag-ingon dinhi nga ilang gibaliwala siya nga adunay hingpit nga kahibalo bahin kaniya. Gituman ni Jesus ang mga panagna sa daang tugon nga ilang giangkon nga nahibaluan. Si Jesus mianhi aron ipadayag ang tinuod nga mga pamaagi sa iyang amahan ngadto kanila. Sila sa hingpit nga kahibalo nagdumili. Sanglit na hibaluan nila ang ilang sala hilabihan kadako. Gisalikway nila ang hilabihan kadako nga regalo nga nahibaluan sa tao. Ang kaugalingong anak sa Dios. Ang ilang pagkasad-an labaw pa nga sila nagpakaron ingnon nga nasayod sa mga kasulatan. Salamat og maayong adlaw.